pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag. Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Suginanon sa pakigdait. Ug suginanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tulad ng puno na galing sa binhi, ang mga dakilang gaway nagmumula sa guni-guni. Way kalibutan si Yusuf ug ang duha ka tawo nga gisundan na sila ni Sandro. Unya, mihunong nasab ang sakinan ug naglaruay si Yusuf ug ang duha ka tawo. Ibalibad si Yusuf apan mitawag si Rahim. Gusto ni Rahim nga ipakuha ni Yusuf ang tulo ka patayng lawas nila ni Ibram, Gamal ug Rasul aron katagad og dungganong paglubong. Bisan pas mga katarungan ni Yusuf apan wa gyapon matarog si Rahim. Iyang gipugos ang manghod nga mutuman siyang gusto. Hapit na muhilak sa kapugot si Yusuf. Wa siya kalibutan nga nagsubay na sila sa North Reclamation. Unya, nagpakitag kilas ang duha ka tawo. Miambak sila, bisan nagdagan ng auto. Misyagit sa kapungot si Yusuf. Unya, mao nalay nakita ni Sandro si Yusuf nga diha na sa gawas sa iyang sakinan nga naghunong. Nangutana si Sandro kung unsay nahitabo ni Yusuf. Kasultihon na unta si Yusuf, dihang nanawag sila si Mary. Mga igsoon, niya ang laing sumpay ning lahi nga sugilanon. Si Mary o Yusuf. May nahitabo palagi ni Mary, Sir Sandro. Palihog sultihi ko. Yusuf, anong inguman na mo reaksyon? May nahitabo palagi ni Mary. Yusuf, Nabalaka lang ko, sir. Nakita man ako nga una ka nabalaka o gilitok mo nga ni Sister Mary. Tungkol kay usuon man ako siya. Mong naingon ni ini ako reaksyon, sir. Hello? Hello, Manoy? Kisa imong kauban diha? Murag nagkadungog ko sa tingog ni Yusuf. oh, yes Yusuf. Muna na ko. I-drive ko pala yung flash. Musunod ko niyo, sir. Mauli na sa inyo, Yusuf. Musunod ko niyo, sir. Oh, sorry kayo. Medyo Santa Cruz. Alas, sunod!
shortcut adres sa iyala, Flash. Paspasyan dagan palihog. Sa di mo sulti si Mary kung naunsa sila. Gikulbaan ko. Gusto, akong tawag si Sister Mary. Mahal ka, Ala. Ayaw itawang itugot. Pugni ang mga dautan nga may bato ni Mary. Ayaw itugot itawang nga may tabong dautan ni Mary. Katog kay sa buring. Uy! Yusuf, Mary? Unsa nito mo? Nabisi. Kinsa magi kasulti ni Mary. Sumama Lourdes. Come on. Sandro, Kumusta naman niya? Kinsa magi kasulti ni Mary. ang budlin sa tuwas siya sa may gawas. Naniit. Tugani ko ba? Unsa inyong gikadlukan niya palihog? Ambot, kapila na ka magbalik-balik ang motor nga. Duha ka buok ang nagsakay. Kada agi diris ato, mutanaw yun sa atong bahay, anak. Pagkakaroon, naagi bahunong nila ang motor sa dili kaayo at bang nato. Unya mag-unang tanaw diris ato. Di maklaro ang ilang naong kay gabi man ron. Pasudlas Mary ma. Anhala mo diya sa sud. Trangkahin ninyo ang mga pultahan. Bye. Paspasi pa, plus. Kulukul ni Batara. Sir, Si Yusuf ka to. Yano lagsot. May overtake na to. Layo-layo na siya. mga yung pamatay ng mata. Lusot sa flash. Emergency ta. Gamitan ng hazard. Sige si Bato. Nanator, nagparawin doon ka tao. Sa, nagparkis motor. Yusuf! Kisa mo ba? Yusuf! Yusuf! Hoy! Hoy, asa mo? Hoy! Balik mo! Balik mo! Hoy! Gusto na. Sandro! Dali, Yusuf. Mary. Huwag ka ba mo sa? Sandro! Anak! Dali, sige naman mo, sir. Ma! Yusuf! Sister mo? Mary, Yusuf! are you alright? Ha? Huwag ka ba mo dyan? Ha? Buhing akong kamot. Yusuf! Ah, Ayoko ang bayi. noon sa mga ko eh. Pasaylo ako, Sister Mary, ha? Sorry yun kayo. Nalimot ko. Naglabi ang gibati kong kabalaka o kadlok na may nahitabo ninyo din eh. Labi na kini mo. Yusuf! Pasaylo at ko. Mary! Dali sa son. Diha ka una. Noon sa mga ko eh. Nalimot nung ko. Sir? Para nako. Kung ako yung Sir Sandro, it's okay ra. Ako man yung tao. Ulipot sa kalimot, Yusuf. Ha? Nalimot siyang Madre Sister Mary, no? Kuha ang lagamay, i-imo si Kakson. Apin ako. May kipagkita lang sila din eh. Hasta sila si Mama. Nagkamatngon sa diay nga. Nagsige na sila balik-balik. O kadalabay nila din eh. Ani makin mo tanaw sa ato. O niya,
Hinay ang dagan sa motorsiklo nga ilang gisakyan. May kurog na sa kahadlok si mama. Mautong nanawag minimo. Misamot na yun yang mihunong sila o niya nagsigig yung tanaw din Manoy, nga naman tong mga tawana. Unsa ka to sila? Tulog ka wanted sa balaod ang napatay nining milabay mga adlaw, Malordes. Ibawa na nato kung sa sila. Nagduda ko nga kauban katong mga tawhana sa mga napatayng terorista. Ginoo ko. Manoy! Magaray ko pagto. Gusto sila mo baos nako. Malagmit ka mo ilang tuyo or makabaos sila nako. Anak, naunsa naman taon karong panahon na, oy. Karong mitungha man ni nato. Maayo gani kay unang niabot si Yusuf. Pero misabot ang akong kahadlo kay way po pa nagana si Yusuf na miduol sa duha ka tao. Pero kalma man na sab silang mibiya diyang giduol sila ni Yusuf nga suko kaayo. Husto, hain naman dahil si Yusuf. Sir Sandro, sorry kayo nga. Wapil ko sa inyong istorya. Manoy, Ayaw lang kalain. Sir Sandro, ha? ma, Ngano anak? Musuggest unta ko kung mahibo. excuse ona. Mere? Unsa ka na, Yusuf? Mas maayo tingali nga doon ay magbantay nila ni Manang Lourdes o Sister Mary o ni Manang Prima, sir. I'm sorry, sir, ha? Nanghilabot ko. Gana ka na sa kong nahuna, Yusuf. Ganihan, nalimot tasab ka nga madre ang akong bangod, ba? Sorry gid kayo, sir. Pasaylo agad taon ko ninyo, sir. Karon nalimot tasab ka na ako kung unsa ko. Nga mao dayon ang misantop sa kong nahuna ang seguridad sa kong pamilya. Pero salamat gihapon sa maay nimong suggestion. O Yusuf, may mga security na sila sa mama. Aron kapugngan gyud ang dawtang buhaton ani mga demonyo. Kinsa magkato sila, Yusuf? Wa ka ba'y nailan nila? Ha? I mean, di ba ni mo sila familiar? Wa ko'y nailhan nila, sir. Sorry, sir. Manang Lourdes, palihog lang niya ako ni Sister Mary. Mapaulin ako. Yusuf, basin og naaras unahan katong mga tawana. Basin Way mahitabong dautan ni Yusuf Malordes. Ay kabalakis Yusuf. Sigurado kayo nga way dautang mahitabo aning Yusuf. Dili ba, Yusuf? Usa sa mga angay buhaton, sir, mao nga magbantay og mag-amping, sir. Og labaw sa tanan ang pirming pag-ampo ni Allah. Aron malikay sa mga dautan, sa mga demonyo. Ato ko ninyo. Thank you. Sandro, dili sa pag-unsa pero nakamatngon ko nga mauraglain ang timplada sa imong sinutihan nga to ni Yusuf. Ano man, anak? Mary? to ana si Yusuf. Milakaw niya. To, ana. Dalira palihog, Mary. Dali palihog. Ngano, Manoy? Bisan layo-layo og jutay nga to mga silingan pero may silingan kita din Pero ang labi yun na akong gikabalakan kung may mga kauban ka mga madre nga makakita nga malimot ka nga madre ka. Usaragyod ka agi, Mary. Usaragyod ka sipyat. Ug magguba dayon ang reputasyon sa imong pagkamadre. Kung malimot kang usa ka diay kamadre. Prangkahan talaga. Muramog may relasyon si Yusuf ganiya. Sorry, ha? Sorry, Sab, pero ang imong pagsabot mo'y nasipiat Manoy Sandro. Ikaw tingali mo inalimot nga bisan kinsa nato. May reaksyon yun tungod sa kabalaka o kahadlok. Sorry, Sab. Basin tuod mi sobra ra sab ang akong reaksyon sa akong nakita ninyong duha ganiya. Nahibaw na mo Manoy kung unsa mi kasuod si Yusuf. Sorry, Manoy, ha?
Pero mas maayo pa si Yusuf kung itandi nato sa ubang Pilipinong Muslim nga nailawom sa mga yawan og buhat o pagtuo. Pero may mga yuwan noon nga nagtakuban og kabuutan. May mga lubong nga nagpakaroon ingnon nga mga karnero. Unsay po nimong ipasabot, Manoy? Ayaw kayo ihurot ang inyong pagtuo pagsalig ni Yusuf. Mo kaniyo tay akong gusto nga hinay-hinayo ninyo siya likay. Pasaylo ako. Pero usa ka na sa mga paagi aron malikay sa mga daotang hitabo. Flash, parehas lang si Tambor Trigger. Selama itong papantayon din eh. Prema, paliho ko niya kandang sa lamisa. Mag-aon Miss Flash, sumana ko krego. Wa na ko makasabot sa imong maguwang, Mary. Mary, kinsay imong gitawgan? Busy kay ko, Yusuf. Unsay mo tuyo? Please, Kuya Rahim. Sulti ko si Noray aron may paho ko. Unsa ka? Naunsa ka? Usa ba nahitabo sa imo? Sakop ka ba sa Abu Sayyaf? Miyembro ka ba sa Jamaah Islamiyah? Sakop ka ba sa Al-Qaeda? Yusuf! Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Unsay ikasulti ni Rahim, mutug-an na ka siya kung unsa siya ngadto siya manghon. Magkabuwag ka ang danila ni Miri ug Yusuf. Magkarip, igsoon. Dapitong gihapon ka muna mo sa pagsunod. Soban pa mga sumpay, nining lahit na tong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez. Direktor, Alcin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquilo Cesar. O laing dalit ka ninyo sa Super Radio Production Summer. Sa sarili